Ang common kaayo natong nabati nga warning ni San Pablo nga gihisgutan karon sa unang pagbasa, kini gyung gugma sa kwarta or gugma sa pagpadato. Kay ang gugma kuno sa kwarta mao gyud tinubdan sa tanang pagkadautan, or in English, "The love of money is the root of all evils." Lingi ay mong tupad ingna kinsay imong gihigugma, ako o ang imong kwarta? Ingna kono. Ingna kinsa may imong gihigugma karon, ako o ang imong kwarta? Nya moingon gani siya, "Ikaw." Ingna ambi nang imong kwarta be. Ana. Kinsa may inyong mas gihigugma karon, ang simbahan o ang inyong kwarta? Kusga. Andam ba mo nga ipalit ninyog slot ang tanan ninyong kwarta? Gisugda nagbutang ang atop diha sa atong giayo nga atop sa kusina o sa atong parking area nga puhon himuono natong dining hall. Kay upa man tay dining hall diha nya, ubay-ubay man ta. Nya diri sad sa atong kilid na human-human na sa atong alternate nga budiga og sa atong labhanan og utawanan. Nya ang ato sad nga CR ato na sang gi-renovate para mas formal og mas dako-dako jutay aron maka-accommodate og arang-arang. Nya ang ato sad nga kining mga helifans na nasad siya naapay gasunod ani nga daghan untang kuan, tiwason unta natog atop ang tibuok kumbinto og ang atong kampanaryo atong tiwason og maghimo pagitag kanini ang Adoration Chapel og bag-o sa dutang CR dias kilid para maka-accommodate. Pero gikwenta-kwenta nako ang halin sa atong slot against sa ato rong bayronon, murag 40 pag yung layo ah. Unya ang atong lingkuranan ato unta ning ilisan, may untag makaabot tag inig segunda patro nato nga pista karong October 12. Pero tan-aw nako murag di makaya kay ang atong upat lang kanilers nga tag 42,000 wa pa gyud ni commit nga mo pledge sa duha ka buok. Duha lang gyapon ang ni commit. Lingay mong tupad ingna moangkon ka og kneeler. 42,000 raman niya pledge raman, anam-anam laghatag ba ana, wa pa man, duha raman gyapon ni pledge. Pero pasalamat lang pud ko kay ang atong pews didto dili man di ay 12 kay punan man atong tagutlo, upat man ni ka columns, so 12. Pero naay usa diha nga gi-check up sa katong mo repair ani, kanang di na gyud makaya, kinahanglang ilisan ang tibuok lingkuranan, so mahimo nang 13 nya. So far naay ni pledge kuan rasad kaning tulo pasad ka buok, so napay na po more or less nga wapay ni angkon. Og dili ni mahuman og pledge nako, mopahuway o sa tag padayon kay tiwason o sa ani natong atong obligasyon aning ato nang na-install. Mga igsoon, nganong hinay man ang atong slot? Tanawa ha, pilay atong kuwang. Ang atong grace, ang atong halin 57,500, napay 642,500 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,190 pa ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC nga mao ni ang motubag sa ato dinhi karon mga proyekto. Necessary nga mga proyekto og immediate gani ang uban. 20,238 pa ang atong halin, naa pay 79,762 ka slots nga available nga tag ₱100 per slot. Nya duna ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 45 pa ang atong nadawat. Pero bisan pa maghinay, atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Kining 79,000 ka slots nga wa pa mahalin sa atong PPSC, tag ₱100 raman eh. Kung ang katunga sa taga Compostela mamalit ani, murag karong Domingo 9,000 na lang siguro ni mahibilin ani, di ba? Pero tanawa ra gud ng reaksyon sa imong tupad. Tanawa, di ba niminghoy ang naong siya? Sige lagi ko ano eh, sige lagi ng slot. Dagsa ra kay ko kita nga excited, no? Ngano man na ako ginang i-conclude, tungod na sa atong gugma sa kwarta. Kung ang kwarta na atong higugmaon, matod pa sa unang pagbasa, dili na ta magmalipayon. Gani magpunay na taglalis, magsigig lalis. Tanawa ra gud ng atong Senate karon nga hearing, naa say equivalent nga hearing sa Congress, naa pa gyoy independent commission nga mo kuan sa kuno, mo evaluate sad aning ato karong mga scams o mga corruptions. Magsige ra gyud sila glalis, gagasto-gasto lang tag kwarta. Ambot asa ka na padong, kutob ra gyud tas lalis. Pero kung di na ta mahigugmas kwarta, mahigugma na tas Ginoo ug sa gingharian sa Dios, wa nay lalis. Ngano man, isig man lang tag inangkunay sa atong sala. Di man ta magsigig protektar sa atong kaugalingong kunuhay, atong dungog, atong lawas, atong future. Dili naman amo itong hunahunaon ang ato, how to make the community, unsa man, malinawon, malipayon o mauswagon. Dili nang atong kaugalingon mo itong sigihag paningkamot nga malinawon ta, malipayon ta, mauswagon ta individually. Dili na mo itumong. Mo na ingon ana ang yawa, mga igsoon. Ang iyang gusto sa yawa nga kita magsigig palambo sa atong kaugalingon. Bahala na na dihang community. Pero sa Ginoo lahi. Mao tang gatukod sa simbahan. Ang gusto sa Ginoo, mulambo ang community, bahala nag wa kay kwarta. Ana, gilingay mong tupad. Ing na Diyos non ka. Ing na ba? Ing na Diyos non ka. Na, wa gyud manglingi. Nganong di man mo manglingi? Di mo pangutana na imong tupad. Na Diyos non ka. Ana. Kanindot unta kung makabot ni nato. Diri sa atong ebanghelyo ni ay mga babae. Kani mga babae mao gini kusog kayo mutabang sa Ginoo, no? Mas Diyos non jud ang babae kaysa laki, di ba? Agree mo, disagree? Oy, kusga ay. Nya unsaon naman lang ni mga laki? Mas Diyos non gyud bitaw ang babae kaysa lalaki. Tanawa ha? Kinsa may nidawat sa manluluwas dinhis kalibutan? Si Mama Mary, babae. Diri sa atong ebanghelyo, kinsa may nitabang sa mga kauban ni Kristo sa ilang grupo? Ang gisgutan, mga babae. Muna, congratulations mga babae. Kinsa may kusog kayo manglibak? Mga babae. Kinsa may kusog kayo mag-abortion? Mga babae sad. Kinsa may kusog kayo magpausab-usab man ng ilang mga naong, ilang mga buhok, mga kilay, mga kwan. Babae sad. Kinsa may kusog kay mo post o mga law-ay kaayong mga lawas diha sa social media? Mga babae sad. Una, ingon ana. Nganong ang mga babae masay naay dagko kayo mga sala? Gani ang atong original sin, ang una gyong ni commit sa original sin, kinsa man? Babae sad. Ngano man? Tungod kay kamao kayong yawa. Kay bao siya nga ang babae dili huyang ay. Huyang des Mama Mary, dili. Laki og babae pulos na huyang. Without God, pulos ta huyang. Ang yawa lang kahibaw siya nga there is a very important role ang babae, nga ang babae agianan gyud sa daghang mga grasya dinhi sa kalibutan. Mao bitaw si Mama Mary gitawag natog full of grace. So agianan gyud ang babae sa daghang mga grasya. Nya hibaw ibaya nga kanang grasya nga ihatag sa Ginoo nato, apil na ana ang kwarta. Mao ra sa nay gamiton sa yawa para madisgrasya ta. Wa may magamit ang yawa nga iyang original kanang grasya, mao ra sa nay iyang gamiton nga madisgrasya mo na ang yawa. Grabe kayog tentasyon nga gihatag una sa tanan sa babae aron ang laki maapil dayon, kay ang laki mas huyang mas babae. Kung ang babae matintal na, ang laki tintal gina almost 100%. Matanawa si Adan, pag ingon ni Eva, "Nikaon na ra ba ko dan?" So sa imong gikaon, isa nikaon ako sa katong bunga. Ikaw, ingos Adan sad, aw, ug mao na, one for all for one. Akaon sa Adan, wa na'y daghang balibad. Ah, bisag pare, pare, naay na lang eh. Di mo balibad ay pare, asa mo balibad? Ug naa gyud. Basta babae na. Oh, gina siya. Mao na ang babae gi grabe kayo ang kwasyawa. Nakaron, sa may buhaton para ang babae makatabang gyud kay katilingban? Preserve the graces in you. Ayaw usik-usiki ang mga grasya. Ah, naa bitay mo ingon ako, nako, ngano man jud kang mag-short, man kag mubo kayo, pakita ng imong pusod ug kanang imong dughan, lami ra ba kay tan-awon? Isa, siyempre, Father, asset guna nako. Mga tanaw ha, asset guna nako. Ako jud nang ipakita, asset guna. At tanawa ra guna diha ang mga publiko kanang magsigig sayaw-sayaw, unsay tawag anang sayawa, kanang Zumba o. Tanawa ra guna ilang mga attire, pwera la sa mga buotanon diha. Magtan-aw ka, di ka ganahan mo lakaw eh. Ano bang magsumba sila ba? Ana ra ba gyud public? Tanawa ra gud ilang mga attire. Nasa na uban, tinarong, pero ang uban, basta og laki kan tinuod, di jud ka ganahan mo lakaw. Ay, daghan maging kapilian. Nganong inana man na? Kay asset kuno na nila. Kay tungod sa ilang pagsigig sayaw, na purma ng ilang lawas. Imo gid ang ipakita ng imong purmas lawas. Bisag nahibaw ka nga daghang mayawaan anang purmaha. Tungod anang pag-ingon ako ning asset, kinahanglan ako gining ipagarbo, ang kwarta mao sanay number one asset. Asset. Nguna ang uban, padaghanon ko gyud ni kay mao ni ang mag-determine kinsa ko, unsa ko kasikat, unsa ko ka powerful, unsa ko ka secured, unsa ko ka fortunate in this life. Ipakita ko ni kay ako ning asset. No na karon hastang atong flood control nahimo ng korupsyon kay gisiguro man ang kwarta para mahimong asset. Nya gipamalit og mga nindot kayong sakyanan, mga dagkong mga mansions, mga eroplano, mga helicopters ilang gipamalit. Nya ila dayong ipagarbo nga asset. Asset ba? Dili oy. Naunsa man, nahimong source sa kagubot sa atong nasod, sa kaluoy, sa pagkamakaluluoy sa atong mga pobre, labi na inig hasmag aning bagyo nga kining atong nasod pirmi man kining maigos bagyo. Gani kani kuno karong super typhoon maning sana Nando man na, mas Mirasol, pero Nando na sad kuno. Purti kuno sa ning baha niyang moabot mga karong Sabado og Domingo, ugma og sa Domingo. Unyag mahitabo nagmatinood, wa naman tay flood control, purting bahaa. Sige lag-antos ang kinabag-an sa Pilipino. Sila dito gasigi paglalis, sigig lalis, sigig dipinsahay silang kaugalingon. Mga senador, mga kongresista, siging dipinsahay silang kaugalingon. Ilis-ilis kuno ay ng speaker, ambot lang ng pagkailisa og nag-ilis bagyod tinud-anay. Duda man lang sad ta. Pareha ng inyong grupo ba, kailisan tani kay bati na kay atong leader da, ni ang giilis iya ra sang best friend. Ang sama na, mo bati na o monindot. Ambot lang, ay lag paniguro. Ay lag paniguro. Pero mududa lang ta. Oh, na siya. Birds of same feather. Oh, kana, kamao mo dahil mong musumpay. Mao na, ang Ginoo ra gyud unta mao'y makausab niini. Ug unsa may una natong buhaton, matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, ang relihiyon makapadato gyud basta makontento ka og unsay gihatag sa Ginoo nimo. Kay ang tinuod nga relihiyon is God-centered, dili self-centered. Magsigi kunog lalis, magsigig lalis, musangko sa panag-away, musangko sa bugal-bugal, musangko na hinoon sa magsigi na lagduda. Nindot ba na nga maglalis ta sa doktrina? Mao bitang naa tay Catholic Faith Defenders. Okay man na kayo. Pero kung mauna lang ginay sentro kinsay ilhon nga maayong laki sa panaglalis, basin baya mahimo natang katawanan sa matas Ginoo. Kay mas nakailatas atong doktrina pero wa na ta kailas Ginoo. Kay magsige naman lag pangitag apan sa usag-usa. Magsige naman lag atake sa usag-usa. Nya pulos ra bata duna gyoy mga loopholes. Na tanawa ra ko ng naong anang imong tupad. Lingia, naa ginay apan. Wa ginay perfect. Lingia, labaw na ning nanimba, puwerte daghanang apan, apil na ning nagwali, sos kadaghang makitang apan. Nya kung mangita kog depekto diha nimo, imo sa kong pangitaag depekto. Ug unsa may nindot gyud unta nga buhaton para mulutaw ang kamatuoran, akong ipaambit nimo ang akong nakatunan sa akong relihiyon, ipaambit nako nimo. Ang nindot nga akong nakatunan sa akong relihiyon nga values and virtues, ipaambit nako nimo. Bahala nag-unsay imong relihiyon. Nya ang imo sang nindot nga na develop diha sa imong relihiyon, ipaambit nga rin nako ug anha diha maghinay-hinay tagkakita hain gidi ay ang mas makapasuod natos Ginoo, and we will end up being closer and closer to God ug mao nay pangandoy sa Ginoo. Mura bag panalita ron moadto kos dapdap, kadumdum og dapdap. Kinsay nakaadto nagdapdap ta sa kamot? Oh, kamo kadumdum mo. Sige. Moadto kog dapdap, anha ko agi anang daan diha, unsa nang dana kanang street ngadto Subay. Oh, ana, moabot kog dapdap. Adtos kag agig Danao, moabot sa kag dapdap. Ari ka agig Liloan, abot sa kag dapdap. Nya inig-share na nato, moingon ko kari diring dana. Kaning akong gisubay, mo diretso gyud dap-dap, mga kuan ra, mga 30 minutes or 40 minutes, abot na ko didto. Siya, "Nay, ang akong nadumduman, kuan man, Danao man agi." "Pila man ka minutes?" Siya, "Mga 2 hours." Siya, "Oy, ang ako, diri man ko sa Liloan." "Pila man imo?" "1 hour and 20 minutes, abot na kog dap-dap." Eh karon mag-sharing ta ana, mag-sharing ta. Pulos ta mo abot og dap-dap. Bi asa man ka mo kuyog? Ari sa 40 minutes o adto kas 2 hours o ari kas 1 hour and 30 minutes? Unyag moingon ko ron nga kining pagpalit og slot, straight gini, abot gini sa Ginoo. Nya moingon sa kaning pagtukod og balay, maka-straight sa ni akong sa Ginoo, makapalipay sa ninako. Nya moingon ko, kung mopalit kag slot, labi nagmuangkon ka ani mga lingkuranan, naa dayon kay happiness in 5 seconds, happy na ka. Pero magtukod kag balay, mas stress usa ka, una pa ka ma-happy. Nya kung magsige kag pautang, nya imong painteresan, maglagot usa ka, una pa ka makakolekta. Biasa man ka ana ron sa paggamit og kwarta? Ipalit og slot, itukod og balay, ipalit og mga helicopters og mga jets, mas stress usa ka, o imo bang ipautang, imong ipa 5-6, moagi gyud kag kinihaay or pinatyanay, una pa ka makakwarta og malipay? Asa man ka ana mosunod? Ang mosunod sa pagpalit og slot, manindog ta.